amiga nga si Pobre Bola na in Korea vlog. Magmukbang taog sanggipsal guys. Kaning ilang sugba-sugba nga. Karning baboy. Sanggip niya. Natay litos. Natay kimchi. Nya, natay side dish nga. Corn. Pipino. Walay rice, di way usog rice. Masin na. Mo ba? Sige na. Anigan ka ba? No. Tawa mo kiga. 잘못 왜? 먹다. 여기 금전이 돌아. 두 번째 맛있네. 왜 이거 맛있네? Ay, inita eh. Pagsupan. 아니야. Kalsito isa. Niya, ako. 그거 돌렸다. 10시 20분이야. Ka? 이거 좋은 만큼 할수 있는데. 이랑 정신이. Ngon. 오늘 안 하면 운동 가야 돼. 응? 응? 오늘 안 하면 운동 가야 돼. 그럼 그래가지고 했다. 여기 이렇게만. 뭐? 이렇게만. 그냥 크냐? Kadagkan na ron guys, oy, kaya nidagkan na ang corona. Kanis apa ni mawa ng corona, no? Sinuod ba ka sa ning corona? Di ba kayo kita kayo binuangan na ni? 어제 하면서 몸도 안 좋은데 백신 맞아가 그래.
saka init-init. Hungit gihapon. Itong kako. Tunggo. Tunggo oat na pa. Ha. 중국 사나? 통고 말고 실그 말고 베트남 통고 말 통고 중국 한국 한국 옷은 그 실그 말고 중국 통고 많이 팔았다 많이 팔았다고 그 동생 많이 팔면 좋죠 내일도 버려가 버리고 버려가면 부자스럽다 만약에 장실도 기숙사 아니고 그 언니가 진짜 잘 사니까 별로 잘 사는 것도 아닌데 좋아 오늘도 먹고 나온다 오늘 먹고 나온다 그래 아까 많이 팔았어 만약에 왜 정성 보자면 좋아하냐 그건 뭐 그래 응? Shout out Miray. 잘 사면 좋지 Ningan ang ba nami. Kung malato kuno ka malipay po kuno siya. Maya paningkamot diha nga magnegosyo. Restas Koreano malipay dahil malato kuno ka. 많이 팔아도 돈이 남아지 Tarungan imong negosyo diha mi. Makapalit kas 좋지 palit kasi imong mga pangandoy mi. Palit ka itong imong motor nga gidamgo. Basta magkugi kag negosyo, maabot ra na nimo. Basta ang taong may pangarap, sigurado yung makabuot. Ang taong may pangarap, ay ayo. Di ni mo nabasihan nga bisag way grado di na ka mangarap bisan pagwa kay naabot nga nahumanan nga kuan kurso basta na kay pangandoy si mong kinabuhi di na mo isukdanan ang importante nga maningkamot ka mag kung sa imong mga damgo imong maningkamot kag panginabuhi pero makabuot nimo na tanan imong mga damgo ug maayo na imong negosyo mi malipay jud nanay ug si tatay mi. Hindi kay kamera ni Bana malipayon. Malipay na si nanay sa tatay kaya ning kamot na depod ka.
Kamot na mo success na ka. Yung negosyo. Kami tanan yung mga isuon. Malipay. Di kaingan nga. Kung natay igsuon nga mo success. Suya-suya. Itong, huwag na igsuon na to isa nga success sila. Kalipay na to tanan. Mga igsuon. Di kay mag suya-suya. Umiyod na isa nga ni suap. Masuya, isa kay igsuon. Dili tayo nga na. Ano ka mo? Kaya ayo ng nga nag-isa ni suap. Dayon susilos. Para na ako guys. Una ko yung mga igsuon nga. Ni hayahay. Malipay jukog dako. Na mag-uban nga. Na ilang igsuon kuhan. Suya dayon. Pero ako lahi. Yung ako igsuon nga ni na-improve ang ilahang panginabuhi. Malipay jud ko. Proud ba nga? Nakaigsuon na nga na. Ningka, sa ilang pagpaningkamot. May kuan sila. Na-improve. Kisa namin magtinabangay, kita namin mga igsuon. Mana yung tambag ninyo mga igsuon. Nga. Maningkamot dyan. Kay, sa inyong success po na ho. Bahalag narakos ubos kanunay basta ka muna as haruhay. Kurot na guys. Ano na lang nga. Ang bila na nakaiin akong vlog guys. Salamat sa inyong suporta. Salamat ang inyong pagtanaw. Bisag boring kayo ang mga video. Salamat ninyo tanan. Sana di mo mapulan sa mga video sunod. Bye bye!